and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Na-chat yun siya ako kaniya before mo miabot sa Chelsea. Ano siya may kitsat? Muragid siya nagpasuya sa iyang afam karon. Nagpasuya sa iyang afam. Nganom de? Asuya sa ka, ha? Milan eh? Ha? Unsay nasuya? Ganun nagisgot man kaniya? Unyang nagiskot, nasuya na day na. Ano siya man siya ka-importante nga magisgot man taniya? Oo, dili na. Tanawa ra. Be, bangon ko. Ano bangon man ka? Mga tuog naman ta. Suko ka? Mag-CR ko. Pagupagani ka ng CR. Ngam day bago pa ko nag-CR, dili pwede. Asa man ka mag-CR nga may CR man din sa atong kwarto? Bot. Tungod lang nitong amigang Aileen. Walain siya nako. Ma'am? Nagabi na. Nagsigit ka lang dihapog cellphone. Katog na. May klase ka pa ugma. Oh. Mami? Mihigda lagi ka, ma'am. I-off na kuno lang yung cellphone. Yes, ma'am. Mami? Ani ka mo sleep sa akong room, ma'am? Ngano? Dili pwede? Ay, pwede man good. Unya? Sleep na? Yes, ma'am. Wa pa man lagi na ni mo gi-off ang cellphone. Nag-mute ra ka? I-off na na. Ug ayaw nag-itupad sa imong pagkatog. Nag-war mo ni Daddy James, ma'am? Ma'am? Huwag ka ba makadungog sa akong gisulti? Sleep na! Huwag mo balik sa Milani din sa mong kwarto. Nalain siya sa kong pangutana. Sumasayang kalainan. Usa pa unsa man ka-importante itong Aileen hatagan man yung panahon sa pag-islip nga rin ako. Kung sa may kahatag ining kaayuhan nga rin mo, gawa man yun. So siya na kukain. Wa siya din sa gawas. Asa ato pa. Tuwa sa kwarto na Chelsea. Maura to hinungdan. Si Chelsea, ikawas. Chelsea? Tuwa si Mami Melanie mislip sa akong kwarto, Dad. Nag-war mo? Ha? Sleep na. Lawom ng gabi eh. Doon ka na sa ka makabangon ugma. Klase ka pa. Tupag ka sa kutat pa. Nag-war pa mo ni Mami. Nag-war? Ganong mag-war man, mi? Abot lang ninyo. Sige na, ugma na tayo mag-istorya, okay? Sleep na. Sige na, sleep na. Daddy! Pagmata na, Dad. Dad! Oh, Mata na pa. Dad pa, pag mata na kay malit na ko
sa school. Ha? Kaya ni mo ni Matatan. Uy, Basta malit lang. na ko sa school. Uy, hayag naman di ay. Malit na gyud ko ani. Oh, ganun hilak mo ka. May matag may bangon na hinoon ko, hilak na hinoon ka. Sabay mong hilakan, ha? Chelsea? Ano siya mo ka? May hilak na kag maayo. Gano'n ka? Nakilak gani. Hilak gani ko. Oh, gani. Naghilak ka. Ang pangutanan nako, unsay mong hilakan? Ingon bitaw ko late na ko sa school. Di ka maminaw. Hindi na lang ko may school oy. Oh, sige. Ayaw na lang pag-eskwela. Bisamot ka mahinog hilak diha. Nga mga pwede ko ma-eskwela. Kining anak ka. Kumidya ra ganito. Oh, saan ba rin kurasa? Ay, pastilan. Almost 7 naman di ay. Ay, late na gyud ko, Tan. Saan ba rin ka orasa may mata nga wa pa magkamaligo? Ganihara. Kanina ra. Kuya, wa ka pa maligo. Siguro hinoon ko ni magpukaw. Ang ampi, si Mami Melanie B, nasuko man siya ako ang gipukaw. Late na gyud ko sa school. Ay, pastilan. Late na gyud ko. Di ba 7:30 mag-start ang imong klase? Oh, O may time pa. Kaligo na dito kay ihato ti ka diretso sa school nimo. late na lagi ko. Kasabaan man ko ni Ma'am. O bitong ihatod ti ka. Kay ako mo pasabot ni ma'am nimo kung ano na late ka. Wala po man ko breakfast, B. Wala ko breakfast. Sige na, kaligo na dito. Kay mag-drive-thru na lang ta. O mag-take out ang paborito nimong crispy chicken. Ay, pastilan kining anak ka. Crispy chicken na dahil makapahilom. Wa man si Melanie din sa kwarto ni Chelsea. Hain man. Nagsugod na sa siya ng iyang estilo. Hain naman sa bayana. I'm Chelsea. Sige na. Dihok na. malate na ko, Dad. Gani, sige na. Bigong paging late na siya. Late na mag-isang klaro. Ang atin din yapon ang iyong phone. Tungod din ang pagpangluob ni Melanie. Dili lang kay si Chelsea lang ang nalit sa school. Ako sa... Nalit ko sa akong trabaho. Daddy? Are you okay? Ha? Are you okay? Oh, yes. I'm okay, Chelsea. Don't forget that. Crispy chicken sa drive-thru. Oh, okay, okay. Don't worry. Just remind me kung doon na ta, okay? Mao ba lang giding? Gitawagan ka din ni Melanie kagabi nga di lang nimo ipadto si Chelsea sa bahay? Kay siya rin matod sa eskwelahan ni ini? Ay, pastilan. Ah, sige. Sige lang nang. Ang ako nga mamalihog lang ko nimo sa pag-ato niya ni Chelsea sa iyang eskwelahan aron kuhaon og ihatod sa bahay. Ah, sige nang. Salamat. Oh God, may auto mikalit pagawa sa eskina. No!